Tama ka na yun. Ano pa yun? Langgam? Nisay Wala. na si Kuan, GD. Wala Nisay na. na. Wala na. Tao sa Napatay chat. na jud. Huh. Napatay na ang langgam? Napatay ng langgam. Pero, day. Dili na nimo gawas. Dili na. Nakoy per chicken. Hala, pwede di Nice ko. kayo. Yun eh. Langit-ngit na do. Yan kumain na to. Surusuyo na ito. Langit. Nakuha sa mga Dilibugan man ko oy. Libugan ni oy. Ablihin na ang mga kuan, kaya na yung mga item. mga kabinet. Bread and Yung bakery. mga kabinet. Kaon sa ko itlog. Itlog lang sa. Yan na ang soup. Ano ba ito suga magamit ani din? No, bateryo. Nakakuha si Kuwan. Kinsa? Si Tajiloy. Jiloy skill. Nasa ko nakuha. Scrap. Hala, nataga ko do. Dako lugar ro. Sa mga pag-ila ni nga diri natagikan. Ablihan. Ala si Rad E yung Ablihan portahan na. portahan ba? Oh. Ala si Rad E. Ya, ablihan mga kabinet. Kanang, ay lang si Rad eh. Winds open. Sa baning ka piano-piano. Hindi ko ganahan. Settings ako ha. Ambience. Oh, may hadlo kayo? Ang piano, murag kunan ko. May LSS ko. E50 la 50. Music volume iyo. Music volume. Kana. Samukan ko. Ano pa yung langgam niya? SS ka? May LSS ko sa piano. Gusto ko tangtangan ng piano. Hala, way suga, Andred. Di makita. Suga ni. Ito nang. Di makita. Kuhan dito ka to sa pikas kay zipline. Sa'y gamiton tools para zipline. Hindi, manguha ka to dari. Balbuwa, man naman tadi ano? Balbuwa na? Mana. Balbuwain lang. Last na to. Caravan Island. Nalagi note. Mm. Saan pagbasa? Kita na tanan no? Oh, T. Oh. Kita na, basta kita na tanan. Mm. Saan eh? Dutas tingog niyo eh. Ay, dili. Na di na tumani ang pikas kay ni jag kuhan. Zipline. Ah, Ah. di nakakuan ko kahoy, nakaputol. Na-amaze ko ba? Ah, Wala suga diri no. Nakita eh. way suga. Nalimot mo Napatay. mo. Unsa pa ko suga na to bi? Suga taga may bi? Kanang free, barato lang ba? Wala. Wala. Dili ganing lantern. Blank og scrap. Saya nga scrap oy. Di man ni ato Libog, ay? dili man ni ato lugar pod. Kung mapilin tag suga diri masayang atong scrap diri. Libo kayo no? Libog Nagkan ka, kayo eh. yan. Okay. Nakuha ko biofuel. Asa naman to eh? Nakatulad na si. Libuga bitaw. Mo Email mo lang yan. wala na hagdan dito sa pagkat. Ay sa saka. Kana. Ay. Di man ko kasaka man. Tawag ka kung Padung babaw ba? Tara hagdan. Diro ni karoban ko. Kailangan jud ka palayo jud ay no para makita nimo ang asa kaagi. Ato man din ang kuan day. Kanang rough day. May buga ni, dakuan ni. libo na kayo. Oh. Unsa ni? Oy, pangit naman ang item na to. Gusto golo boy. Hala!
Wala ko tubig. Isa, inus ako. Itlog. Nakuha na ninyo. Ito na pag-arrest taas no? No lagi. Ako sa ning kuan nun diri be. Ito, buntagan din. Tapakan sa kunin be. Buang sharp ko do. Balik ko sa raft eh. Maurot niya diri na. Paak na sang kalubi to. Wala, nataga. Hindi mo ko kukwenta. Sus, nahurot na niya paak diri. Ah, tara din agi anay. Jack! Oh my gosh, wa pa jud ko kaluyat. Balik ko ni kay kailangan tumalayat. Kani saka. Napay saka ano? Ako sa ni patapakan balik ko sa balay eh. Galabad akong uod sa tituyok. Pito no? Ayaw Kamulat fuel. Ingit Parang man. ayaw fuel. Basta matog ta mabuntag sa ni. kona dread, sa machine dread. Oo, buntag eh. Oh, Na matog sa tana. Wa tay makita. Wa ko makita, black and white. dali na, nampay mga balay dito. Na, tog sa takadiyot, pwede ba na? Pwede. Duhayag, Kadyot lang to. ngit kadyot lang gud kay ngit na kaayo. Ano na shark gago. Ay shark ah. Hala ka diyan, ikaon. Na, pwede ba nimbang sa Di lang yung katug. tug sa ako bi. Pwede man ka no. Dali. Chill ako, chill. Chill like a Berlin. Ano Tara ito di, tuloy mo? tara di akong balay. Welcome to cabin. Oh. Mamak ka ng buyog eh. Napanik, oh, maak na ipako. Mamak din ba yun? Oh, welcome. Napa no? Private property. Rooftop din ni nako di ay. Rooftop oh. Gaga ko. Ayag na. Oh, Ayag na. ayag na oh. Ayag na? Oh, Ay, nice muna akong na. balay oh. Dara. Oh. Atong balay Ang nga balay. ninong ite. Op, di na pwede dira kahit caution na dira. Pwede mo chill dira. Oh, balay na ko. Di mo na sila kita. Good ako, Roman. Anaon ta na mong balay, be. Panghambog mo, be. Gaga recording man ko pero dili live. Okay, dara Dara. ang... Oh! Kitchen, no? Kitchen, Ano no? ang tuwa ni... Kayo mo ni apartment iyo. Rooftop. Kani Apartment. kitchen na nairing niya Kani, from Chinese. ang apartment, Luto sa taluto. nairing triag naong niyo. Ay, may ulo, ay soup. May mga itlog. Luto ta. Pero di ta pwede. Okay, mo ni ang tindahan ni Teresa yo. The barbecue han. Barbecue. Barbecue han. Example na, lutoy niya doon, lutoy. Abli mga kabinet, lutoy gisda, fried niya ba? Kuha tag isda. Tag isda. Fried. Loto tao. Barbecuehan. Barbecuehan, oh. Barbecuehan. Luto na. Kung gisa Nadali sa ang mga ba, sauce, mga eh. nilatan, naridire. Mga nila. Lista lang ko no, si Jubire Bayan. Ay, ugma lang, alaw na. Duda tani ako'y bayad mo gibida. Abalay naman doon, nga, baho kay gite. Bana, naturo na ko sila dito sa kong balay nga mo giti. balay ni Dodds, ay, ubos ana kay mga manukan. Katawa ang yun. Tigbango ni mo ba, wala kang gite. Trending yun siya. Talo ka, nagluya ang kanding do. Hala, masa man ni Uy, kitiri. pain na sa iyo. Uy, bateri! Pain na. Bateri! Ano gani? Ako na may battery. Isa. Check. Nagluya ng kanding ni Dodds dire ay. Di, dakok pa di kay Drid. Uy, napo di sa ubos, Drid, no? Apa man di eh. Ako na eh. Hala, may tubig Nitagdagan ako. players. Dito, dagang players, ano? May tagdagan players. Una ako rin ubos, ha? Uy, wala naman daw ni Drid, eh. Lo, barrel.
Kuha itong kahoy. Uyay. Kaya wala dire. Di makuha tayo. Makasakta na gagdan na. Saktan din ni gagdan. Latagak ko bugo. Arira ko ubos ha. Hindi ko makuha. Kamulalay at bawa. Asa mo yung agi-uning ubos eh. Tara. Time nun sana akong tubig. Baril. Time nun sa akong tubig. Naman lagi tubig, digi. Nabi ito tubig. Arira ko ubos ha. Ako sorbe ubos. Patag, salt water. Refill. Nagluya ng kandinga ni Dudes, oh. Kandi nga 100 uy, abag. Tara akong manok dayon, nindot ka akong manok dari color blue. Lo, atay nganong ayaw, pakita ngalan kasi may kailis ngalan ano oy. Ngalan. Awa ang manok na Hindi ko. na mo. Kalain Sabi sa pa nga. Lindon pisti.